One TV Patrol. Mayor Jojo Roa nagpasalamat sa programa sa National Electrification Administration. Gawas sa NEA o National Electrification Administration, gipasalamatan usab ni Clarin Municipal Mayor Emeterio Jojo Roa Jr. si Governor Henry Waminal nga dalan usab nga na-appeal sa nasudnon nga programa ang iyang lungsod nga gialagaran. Wala niya gilimod nga bisan sa modernong panahon aduna pagayoy mga sityo sa iyang lungsod nga wala pa maabti og kuryente o kini komon nga rason gumikan sa kalisod sa mga agianan sa mga nangaging panahon. Apan gumikan sa pagprioridad sa Asenso Administration, labi na sa liderato ni Governor Henry Waminal, kaniadto nga siya pa ang milagan sa segundo distrito isip kongresista. Inanay nga nasulbad ang problema sa kalisod sa dalan o kini gipadayon usab sa aktibong anak sa Gobernador Congressman Ando Waminal. Pinagi sa pagpalambo sa dalan, daghan ang posibleng maayong butang nga mahitabo kung mao kini ang pagpaabot sa suga sa kabukiran. Iyang gidasig ang mga benepisyaryo sa Energization Program sa NEA o Gambuel Situ nga ang kahayag gamiton sa maayong tumong ipaambit kini sa tibuok komunidad o gapadayon ang panaghiusa aron hingpit nga maangkon ang mithi nga ang mga misamisnon magpuyong malinawon, malambuon o malipayon. Karon atong pahimuslan ang kahigayunan nga naa sa atong mga kamot. Gamito nato ang kuryente dili lang para sa atong kaugalingong kaayuhan, apan alang usab sa pag-asenso sa atong komunidad. Himo nato kini nga instrumento sa edukasyon, panginabuhi o kahimsog. Ug sama sa suga nga atong gipasiga, magpadayon kita sa pagkaylap sa kahayag ngadto sa uban. Pinaagi sa pagpakita sa gugma, pagtabang o pagsuporta sa usa-usa. Dako akong pasalamat karong adlaw sa tanan nga naghatag og pagtagad para sa kalampusan ni ining proyekto. Ilabi na sa mga trabahante nga nagpaningkamot niini. Sa lokal nga pamunuan ang walay puos nga pagsuporta ug sa matag usa kaninyo mga nagpakabana ug nagpakita sa iyong pagsalig sa maong programa. Sa pagtapos, ako hinaot nga ang kahayag nga atong gisugdan karon magsilbing suga sa atong dalan padulong sa mas asenso nga Clarin. Magpadayon kita sa pagtinabangay, paghilugmay o pagpakabana alang sa kaayuhan sa tanan. One TV Patrol.